Suduga nga tundak bayan nanginahanglan hugtabang nagbagood sa kadakan sa kalisod nga kisaguba untai na nato ni pasagdan walay di masulban kung tanan magkahigos lang sa pagpagkamalan alang sa usag-usag kita ragyod ang atong kabuwasan kayang gahong anaa sa katawan kinsa pa man di ay amang tinabangay kinsa pa man di ay amang inulungay kinsa pa man di ay amang dayo kita ragi hapon kinsa pa man di ay aduna tay ikuso nga di mambunto di mapuka gihapon lang makabaro taliwala sa kanistanan maghigon tang panginabuhin na napagaan kuntatang kahinatakang taman nakaaswagan
Mass intentions offered August 2, 2020, Sunday, 6 p.m., online Holy Mass. Petitions for the complete physical and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Felix Verlan, Father Leonard Macmanus, Jacinta Patalinghug, Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Jose Emmanuel Guatelara, Trinidad Dacuba, Walter Dejos, Francis, Cynthia, Jose Protasio Ligaco, Arnold Piner, Angeli Bano, Val de Vera, Willie Ligayo, and Vicky. Speedy healing of Noel and Rosalia Tan from COVID-19. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For the good intentions of Maria Divina and Drina. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclinos baby. Long life, peace in the home, unity within the family, complete eradication of all diseases, especially COVID-19. For the people who are still working and are frontliners, may they be protected and blessed. For good relationship and marriage. For good employment and protection of Eugene Inclino and family. For good health, safety, and blessings of Juvenal and Carmen Osorio, Renildo Bocado Jr., Dennis, Ana, Leonila, Denise Marie, Dennis, Teresius, Denise Lionel, Dennis Bernardus, Kabilan and Villamor families, Ronnie and Hazel Villamor, Brian, Carlos, and Jean Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Nugi-Bauer, Juliet and Carl Peras, Eddie, Darius, Griselda, Haka Kabatingan, and Lim families. For the personal intentions offered by Gaudencio Texon. Thanksgiving for all the blessings and graces received by the families of Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Rowella del Campo, Marlo Castro Rowella, Castro Clan, Tesing family, Messina family, Christine and Abet, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo Bacusmo family, Rebecca Juntilio and family, Jason Vera Co and family, Ortiz family, Laurente family, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Inclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Lequin and family, Rona May Arias, Nancy and family, Sukgang and Texan families, Boy and Joy Haka, Onat Ekit, Angel Arnosa, Owen, Ayan and Johnny, Marilu Villasin and family, Glenn, Placencia and family, Aliego and Martorillas families, Ricky and Daryl Rayoso and family, Carlo Tangarorang, Lourdes Segundino, Pura Ann Marie, Raymond, John Allen, Job and Benedict, Aurora and Mahershal Gardner and family, Natalie Gina Bragat, Mr. and Mrs. Fidelino Liamedo and family, Vincent Danao and family, Luz Viminda Yap, Honey Fritzy Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap. 70th birthday of Ali. For the eternal repose of the following souls: Ernesto Fabrega Jr., Crispo Galeon, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo Cesar, Giancarlo, Michael Naun, Juanita, Matilde, Joel, Fe, Silas, Chofilo, Crispin Jr., Ferry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shelani, Jorge Sr., Jorge Jr., Nenita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Vedasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jimmy, Remy, Lee Fang, Christituta, Betis, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Anacorita, Ronaldo Manuriña, Bandilla Cometa, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsiña Jr., Angeles, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zotico, Hena, Ray, Luisa, Elpidio, Karin, Agnes, Nieves, Corazon, Calvo, Bernardita, Isabel, Bernardo, Manuel, Hermenegilda, Fructosa, Marcelo, Maxima, Cleto, Erlindo Sr., Susana, Porferia, Edgardo, Tomas, Carmen Natividad, Manuel,
Adela Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isidra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Rolando, Julieta and Ismael, Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Jean, Pete, Espiritu, Clem, Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Genara, Trisana, Villacorta, Pacencia, Felipe Sr., Florente, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel Praxedes, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josefina, Agrestina, Agustin, Romulo, Francisco, Josephus Peregrino, Emi, Joscoro, Soledad, Basilia, Honorio, Eutiquio, Reina, Bienvenida, Concepcion, Manuriña, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, Filomeno, Gregorio, Magdalena, Jose, Raul, Nenita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Joseph, Inez, Hereno, Sidney, Brigida, Antonio Sr., Sidney, Marge, Emes, Efefania, Justina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr., Enriqueto, Lucia, Leon, Jose, Renaldo, Rosing, Felix, Robencio, Denning, Albert, Ofelia, Eduardo, Luisa, Afe, Annie, Leno, Cecilio Radaza Sr., Pat, Divino, Lauro, Mayet, Sabiona, Feli, Cora, Dumoran, Felicitas, Alex, Flor, Placebi, Juninho, Jorel, Angel, Felicitas, Mariano Cue, Dr. Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., Disease Wilmusa Guards and Clients, Pat Belsinia, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Leonil, Marvin, Carmen, Alberto, Autikia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Francesca Embalzado, Edgar, Emilio, Cirilo, Modesta, Norwin, Betonio, Rufino, Raimunda, Ireneo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Hani Lee, Hospicio, Marcelo, Dolores Amado, Ricarda, Demetrio, Erlindo, Almudiel, Edna Cabase, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Jesusa de los Reyes, Catherine Arañas, Bernardo Isabel, Herminihilda, Manuel Fructosa, Marcelo Cleto, Maxima and Bernardita, Laurencio Tampos, Crescencia Malinaw, Ronilo Arias, Guillermo Cabizo, Lawrence Neil Arias, Roberta Bacayo, Robin Pagusara, Tokles, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles, Sugbert, Josefina, Gaudencia, Josephine, Rodnef, Alfred Jr., Salvador Sr., Meliton, Atanasio, Macario, Cesar Lozada, Giancarlo, Nemil, Michael Lozada, Juanita Lozada, Matilde Melgar, Joel Lozada, Fe Lozada, Silas Omandam, Chofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Cabatingan, Veda, Nif, Elena Oping, Victor, Berting, Gori, Enis, Henyo, Tinay, Merto, Rita, Lalucha, Inigo Sr., Angeline, Jesus, Florencia, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Maria Ninfa, Serad, Paciente, Janson, Luciana Encabo, Ruben Aglipa, Tadeo Encabo, Alfonso Filomena, Nelson, Lydia, Teresita, Eddie, Bonifacio, Evelino, Hilaria, Juan, Emelita, Gilbert, Francisco, Jupiter, Gualberto, Imelda, Pantaleon, Milagros, Guillermer, Juanita, Elardo, Consolacion, Manuel, Laila, Marta, Nathaniel Sr., Rosalita, Amelito, Sulpicio, Glenn, Socrates, Araceli, Josephine, Rodolfo Lorenzo, Teresita Tampos, Sumauas, Domingo Dulgime, Paul, Chris, Laura, Tita Alvarez, Israel Montilla, Andrea de Gracia, Antonio Lopez, Pete, Jefflyn de Gracia, Paul de Gracia, Jose Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Michael, Douglas, Suzette, Milagros, Rico Abellionosa, Chofila La Salilias, Marie Vel Abelia, Celerina, Pedro, Asuncion, Leoncio, Midel, Marjorie, Lourdes, Catalina,
Lina Erlinda Lydia Santiago Jacinto Arlene Cisesnado Sr. Constancia Fermin Sr. Leonidas Agustin Santiago Petra Rosina Vicenta Catalino Hevoviva Yuprisina Joyina Juan Virginia Lisondra. First death anniversary of Restituto Fredeluces April May Bebanco. 40 days of Jared Rins and Toma. 7th day novena of Heather Chloe Repunte. 6th day novena of Jonathan Sotes. 9th day for Alex de la Calzada. Birthday of the late Sean Kemp Pongase. 1st day novena of Robin Pagosara. 8th day novena of Erlindo Almudiel. Death anniversary of Jupiter Placencia Presentacion Jubilag. Felipe Tan, 5th day of novena. All souls in purgatory, the forgotten ones, and those who died of COVID-19. Additional mass intentions were 6 p.m. Thanksgiving for the graces received from Senior Santo Niño through the intercession of Senior San Alfonso San Vicente Ferrer, and through good health and peace of mind of Lobrino, Vincent Danao and family, Mr. and Mrs. Fidelino Liamedo and family, and Jonathan De Paz. Petitions for the fast recovery of Stephen Pacanya, for the eternal repose of the following souls: Avayap, Clotilde Tan, Nelson Tan, Eleuterio Colanag, Ramonito Colanag, Gregorio Colanag, Valentina Colanag, Justin P. Habido, Alexander Villanueva, in remembrance of the birthday of Esperanza Bacos, in remembrance of the birthday of Alma Tan, second death anniversary of Armand Robert Speed, Elmer Acosta, death anniversaries of Doroteo Herana and Heriberta Glariada, Maria Frida and Seferino Sr., Chofilo Cabaluna, Eufronia Villame, Dennis Base, Juliet Base, Zosimo, Mila, Rita, Carlito, Dolores, Paredes, Aurora, Concepcion, Marciano, Eugenio Pacanya, Alejandra Pacanya, Visitacion Zapanta, Maria Edna, Misa Castro, 18th death anniversary of Alberto Tan Sr., Giro F. Falcon, Attorney Rico Abellanosa, Dr. Chofila La Salilias, Attorney Maribel P. Abella, Celerina Pedro Asuncion, Leoncio Midel Marjorie, Lourdes Catalina, Lina Erlinda Lydia Santiago, Jacinto Arlene. Thanksgiving for the graces received for good health, good income, peace, and prosperity within the family, and the closed sale transaction for the month. Petitions, protection, guidance, enlightenment, perseverance, wisdom, faith, hope, zeal, fortitude, peace, and prosperity, good income, and good health for the family, for the full recovery of Elvira Relion, for those who are infected with COVID-19, may they be given hope to recover. For those in prison, in the hospital, may they be given comfort by the Lord. For the success of the sales of transactions, for the sales that is asked for this month. For the souls of Feliciano, Paulina, Feliza, Arsenio, Julian, Osmundo, Candida, Isidro, Lolita, Tining, Carlos, Maricar, Felipe, Mamerto, Melody, Mary Ann, Marilu, Mary Grace, Alan, Danny, and all the souls that are already forgotten. Mass intentions of Father Andy Satura for the birthday of Isabel Pilapil of Liloan, Cebu, July 27. For the birthday of Maria Juliana Ayuban, July 29. For the birthday of Adet Satura, for the safety and good health of Rhoda Pardanilla Calon of USA and their children, Margot, Mayel, Jimbo, Madon, and Mabo, Febos Duazo and family of USA and Tisa, Kabatingan family of Las Vegas, USA, Mirabel, Lara, and Lan, Pardanilla, Murillo, Encarnacion, and Masong family of USA, Abu, Arnoco, Busgano, and Dagatan of Labangon and Canada, Susa and Ferdy Vendor and family, especially Welsha, Alma and Pasito Magbuta and family of Tres de Abril, UV High School Alumni Batch 77, Juventus Group of Buhisan, Vince, Joseph Yap and family, Miles, Christine Quintanar, Lonoy family, Joseph Matar, Bayaton family, Polinar and Ceniza family. Thanksgiving for the graces received by Satura and Stacy family of England and Labangon, Alvarez family of Lapu-Lapu City, Texas, Australia, and Cebu, Abrao family of Hagna, Bohol, and Pardo, Candado family of Kalidngan, Karkar, Alan de Lantar and family of Pasil, Maryville subdivision residents of Talamban, Eric and Carmel de la Serna of Sitio Andang,
Ilanan family, especially Inday, Jack, Nancy, Jade and Carms, George and Dodong, of Kamanchili and Mangkao, Labangon. Juvenile, Yu and family of Fatima, Salvador Street and Dubai. Roy, Lura and family, Salurio family, Emnasen family, Tanke family, and Monghet family of Dubai. For the eternal repose of the following souls, Reynaldo Alvarez, Desiderio Sebelita, Ramiro Madarang Sr. and Erlinda Madarang, Wenceslao La Plana, Angeles Guadalquiver in remembrance of her birthday, and Juana Valencia. Palihog Manindog. Sa ngalan samahan ng sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Sa atong santos nga misa, ito'y apelo sa atong mga pagampo, ang atong mga personal nga mga katiyuan. Nabinigil pagampo sa atong pamilya, ug sa atong mga panginahanglan. Nabinantanan nga nangamatay, nining atong pagkigbatok sa COVID-19. Nabinan sa kalagdihuan. Ug aron mahimo kitang tako sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaloyan unta kita sa Dios nga makagagakom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi dayon. Atong awito nang himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kalikasan, himaya sa Dios.
sa Diyos. Magampo kita. O mahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak. Ayaw pagpahilayo ka namo ug patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagaday kanimo. Pasayloa nga among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini ang magipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog-ari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari ka nako og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari, palit og kaon. Palit kamog bino og gatas, nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako, ug makakaon kamog maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang David. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Tubag, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalanon sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Tubag, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Tanan, ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili. Hinunoa, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya, nga nahigugma kanato. Kay siguro ako, nga walay bisan unsa, nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita, sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-apas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, hapon na kaayo og awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao ug padtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili ko kinahanglan nga manlakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-a nga ri. Kunya iyang gipalingkod ang sa kasagbutan ang mga tao, gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Kunya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Ug gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Kunya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babae ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manlingkod.
So, nastaraan, maing gabi ka na itong tanan. Okay, sa makausap ha, pasalamatan sa itong Ginoo ha, nga nakatambong ta nga itong Santos nga misa, bisan online. Importante nga itong napahayag nga itong mga pasalamat sa grasya nga itong nadawat. So, pasalamatan itong Ginoo, itong Ginoo usag ka masipang pakpak. Okay, very good. Perfect na dire, ha? So, kumusta rin nga itong mga suki, SOKA, no? Katong simba online, kasaulugan sa Eucharistia, ha? Sa mga mitambong, dili lang din sa atong nasod, hastasad sa gawas, ha? Sa Amerika, o diri sa Ermita. Sa Australia, o diri sa Minglanilla. Dito sa London, o diri sa Labangon. Apil na ang tagakalihon. So, manang ato pasalamat yan, yun ang Ginoo, ha? Ambot na, kung kabantay mo, sa atong kinabuhi, naging mga tao nga magkaluluoy, nga maluoy ta, ha? Labi na niining panahon na karon, ha? So, maluoy ta kay mga tao karon gisapot na, kay wa na mga sudan. Ningon ang asawa siyang bana siya, dong, wa na ba tayo sudan, siya maon na. Kay sige kang tanom og buwak, hala, isudan na imo buwak og kaang. Nagtanom pa lang kang tanglad og kamunggay, masudan pa. Paita. Nya maluoy to sa mga tao karon kay wa na mga sweldo. Natinuod yun ang giingon sa coke nga ang kwarta mura og coke nga naman usahay sakto, usahay sa zero. So ang sweldo karon zero kay no work, no pay. Ano? Pagkaluoy sa mga batanon, labi na sa ilang mga love life, ha? Ngamtod karon wa pa ka move on. Naka-move on na baka ni skin. Ningon tong babae sa jeep ba, no? Naglingkod siya. Sus, kusmod kag naong. Ningon itong lalaki siya, miss, wa pa ka move on. Siya, usaw na mag-move on, nga sakit pa mangyapon akong dughan, kay gibuwagan ako kalit sa akong uyab. Sa dili ba, move on diya ba, irog o gamay ba, kay huot kay ni. Kaita. Kaya manigan, pagkalisod yun, no? Ngayon lalaki sa babae, sa day, ikaw na yun ang bugtong babae sa akong kinabuhi. Siya, ha? Wala ka inahan. Kaita. Gisopoy, no? Mana pagkalisod ba, no? Tingnan siya sa katao, siya. Dili ra na ego ang I love you, I love you. Kinalan na yung kay effort. Andiyan, sige, I love you, effort. Kaya maningan pagkalisod, ha? Mo nang inalag sa itong ginabuhi, no? Nanguntahan na ko ito sa katao, good, no? Siya, dong, day, ngani mo gibuwagan imong uyab. Siya da, naanad magod ko, nga inon ko sa kong mama nga, give your toys to the less fortunate. So manang inana itong ginabuhi, no? Mao na nga sa itong Ebanghelyo karon, mao niyang giklaro ni Kristo. Yes, daghang mga makaluluoy ug kita gibati og kaluoy, pero ang pangutana unsa may atong gibuhat diha sa atong kaluoy, mo na naghatag og maayong example ang atong Ginoo, ha, nga sa iyang nakita ng mga tao nga gutom kayo nga nagsunod-sunod niya nga sa pagpaminaw sa mga pulong, iya yung gibati na yon, ha. Muna oras sa tanan, giayog yun niya ang mga masakiton. Wow, kita usay ko sa kita mo, maingon kaluoy, pero watay gibuhat. Usay ko ng uban ko mangayo, ano, mura man ka ng dili tinunood. Ang ilang gisulti, labi na mga kwarta. Ningon na mabayag siyang bana, siya, dong, asa ka, siya, I'm in the bank. Siya, may noon, kaya nakas bangko. Tagay ko din kwarta, kaya mupalit ko bagong sapatos o bagong cellphone. Nakas Metrobank siya, wa, asam na ka, nako dire, way kwarta dire, nga bangko. Asam na ka nga bangko, I'm in the river bank. Paita. Kaya manigan ngayon, nalagid ba, no? Mauna nga ningon si Kristo, ha? Kinahanglan kamo mga tinunan ko, kamo mo'y mohatag og pagkaon ini mga tao nga daghan kayo, no? Nga naa sa atong palibot, no? Nahingangha dayon ang mga apostoles mo na gusto sila magpalusot, sila palangtanan na sila, papalitan na sila dito ay sa syudad o pagkaon, ihay palit, no? Kita usay ihay, gusto kita ang palusot nga ituda nato sa uban. Deo sa katao, ningon siya, asa ka? Siya da, waipos niya akong kinabuhi, bato ko sa lasang, maghikog ko, magpapaak ko sa bitin. Yang ano, nagbaon magkagpagkaon, siya, dugay niya muamot ang bitin, mapas mo ko. Kami nga pastilan ba, no? Imagine na matinunan sila mismo, no? Way pakialam sa mga tao, is na bahala na sila. Usay bitaw no, mao nang atong kinaya, bahala mo. Di usa ka aeroplano, no? Niingon na yung stewardess, okay, paminaw mo mga pasahero. Ang atong aeroplano, hapit na mag-crash. Busa, pagpanganda mo, niingon tang bata siyang amount, siya, latay, mag-crash na ta, siya, ay, kabalak ka, di bitaw ni atong aeroplano.
Kaya maningon pagkalisod yun ba, no? Parihara sa guna sa gugma. Kung gusto kita mo tutod sa uban. Pero kung sa may gingon sa Ginoo, sa ikaduhang pagbasa, ang gugma sa Diyos sa tao, way pagsukod, no? Naagri ang tinuod nga gugma. O sabi bitaw na, maglibog ta. Sa gugma karon labi na sa mga batanon. Ingon sila, ang gugma kuno sa mga babae, murag pulis. Nga naman, di yun siya maundang, hantod, mga kitag ebidensya. Ang mga laki sa ilang gugma, murag kriminal. Nga naman, nasakpan na mo, balibad pa. Paita na. Labi na ni mga bakakon sa gugma. No? Kailang gugma, no? Murag ka ng tingog. No? Sa mga babae pa, ilang gugma, murag tingog sa train. Nga naman, mingan, bot. Sa mga lalaki, murag tingog sa baki. Bakak. Paita na. Kaya maringon, unsao naman lang. No? Mao na nga nagingon ang Ginoo, ha? Nindot kayo sa unang pagbasa. Ari kamo kadako mga gigutom kay pakanon ko kamo. Kamo mga giuhaw kay paimnon ko kamo. Inom kamo bino sa walay bayad. Wow! Welcoming kanindot no kaninana sa atong kinabuhi. Ang mga gigutom atong i-welcome kay atong pakanon. Wow! Dahil sa katao nangambog. Sumuha nga may likaon ko sa Marco Polo Hotel. Akong nabayad 100 ra. Ha? Yung sama na nimo, anikaon ko dito sa restaurant, order ko mayo, pak. Pagkabusog na ko, dito ko lakaw. Nakitaan man ko sikyo. Gidakop ko. Dadulong tako dito sa barangay. Sa diyang padong namin dito, ako manggiingnan, Brad, ay dala kong dadas barangay, Brad. Tagaan ka 100. Yan gidawat. Matong nabusog ko. Pastila, no? Wala ko sa'yo itong ginubuhi pagkalisod. Pero ang atong tanawon kung ang paagi ni Jesus sa iyang pagpakaon sa mga tao. Una, iyang giampuan, gipikas-pikas o gipanghatag. Wa ba wag hinumdom kung asa nila to makitaan kini maong sitwasyon sa atong tagsa-tagsa kabalay, di ba? Kung mga ta, labi na gagmay pa mga bata, unsay boto sa ginikanan, labi na sa mga inahan. Magampo sa ni pamangaon, bahin-bahinon ang sudan. Mao na, kung makuwangan, kuhaon na yung bahin ihatag. Yung mga bata sa kunay sobra siya tigkaon. Mao na mga inahan kasagaran, kung dili daot, tambok. Daot kay mahutdan. Tambok sa kay siya mo'y tigtiwas. Mo na mga inahan, pangutanon ngay mga nambok magaday kay inahan man gud ko. No? Manay uban nasukura ba? Hoy ngano nanambok ka? Mura naman kag baboy, usa baboy. Ngano man kita ka nako di ka og lamaw. Kaya maringan pastilan ba no? Mo na ganindot jud kayo ha. Mo na kun makaton ta sa pagpaambit sa uban, dili lang pagkaon ato ipaambit ha. Bisan ang atong mga kahibalo. Mo na mga ginikanan kung sila maayo lang, ilang kahibalo, mapasa sa mga anak, kay mga anak ila kining nadawat. Mo din usahay, kung bugo ang gidikanan, mas bugo ang anak. No? Ningon ang anak sa amahan, sa tay, ngano naghilak ka? Ikasabaan ko ni ma'am. Nga naman, iya makong ibautan na 5 minus 5. Wa magugatingog. Naghatag siya example. Siya kung akong 5 katudlo, akong kwaon, ang 5 na ko katudlo. Kwaon ako sa kong kamot, no? 5 katudlo, kwaog 5 katudlo. So, sa may tabo, siya mapungkol ka, ma'am. Kaita na. Kaya na gingon pastilan yun ba, no? Mao na mga pahinuklog ang ibuhat ni Jesus, kaya ipagkaon ang 5,000 katao. Nakasuway na mga na, piyesta, nga nagpagkaon mong 5,000, kaabot ka mo, ana, no? Pero si Jesus, grabe. Nga nung hitabo man to, tungod lang kay dunay nagpaambit nga bata sa iyang 5 kapan ug 2 ka isda. Wow! Maulit tayo nakapausab sa sitwasyon lami, ano? Sa English pa, it makes a difference. Ha? Kita, naghatag ang diferensya sa atong sikataw. Labi na ning mga panahon na karon, no? Nauso na kayo mga online buying. Unsa man kay atong natabang sa uban, nakapaambit na ta kanila, nakatag ba ta nila kalipay, no? Ingon sila ang LOL karon, ibes ang meaning nga laugh out loud, karon na ang laging online. Kaya daghan kay negosyo sa online. Pili na ka makig-barter. Nay nakig-barter ba? Siya okay ka niya imong gi-barter na ko nga cellphone. Okay, oy. Nyag dili ni okay. Awi uli lang. Gisunod sa niya silang nasakit siya. Ningon siya sa doktor, Dok, okay ka
na ning imong pag-opera na kun siya okay lang nya kundi okay siya kung iuli imong sakit kay maringon pastilan jud ba no mao na nga sa ginabuhi ato ning timan-an ha nga kung kitang tanan mantigo lang jud no nga mag-ambitanay sa atong mga kabtangan way mahimong pobre, di ba? Kaya kung dunay mga pobre, dili na to mahatag kanila ang para unta kanila. Labi ng uban nila mga pahinanglan o sana ang edukasyon. Tanawa, kung sa kapobrehon, di na eskwela. Wala na makatunan, luoy kayo. Ngayon sa kaparing Amerikano, so sa Kristan iyang ipakuyog, kaya ipatranslate no? Sa iyang sermon, kaya sa kamang Bisaya. Ayang nabitbit nga sa Kristan, katusawa ka eskwela. Nagsugod na yun siya. Okay, now, let us all know what I'm going to say. The Lord was crucified between two robbers. Ino siya, ang Ginoo gilansang sa tunga sa duha ka guma. Kay robbers man. So that's why we should make a sacrifice. No? Ingin siya, mauna nga kinanglan, maghimo yung tagsako sa bugas. Sacrifice. No? Mauna, we have to repent of our sins. Mauna nga atong pintalan o usab ang atong mga ato. Maita, no? Because the wrath of God will be with you. Sa tungod kayong ilaga sa Ginoo, manaan ninyo. Ingin siya, well. Ingon sa translate siya, tabay. Kaya mo na ingon pagkalisod yung tinod, ha? Mo na nga sa itong ginabuhi mo na itong naon, ha? Ang gibuhat sa Diyos, no? Iyang gibuhat, dili aron pagpakita, no? Nga siya magician, ha? Sa paghimo o mga butang, na iyang gimultiply ang pagkaon, kung dili, iyang ipakita nga siya usa ka maayong magbalantay sa mga karnero. Good shepherd to the sheep nga nagkinahanglan niya. Nga timing sa kayo. Nagkaroon adlaw atong pasidunggan ang mga kura paruko, ang mga parish priest ng atong mga good shepherds ha nga nagatiman kanato sa atong mga panghinanglan. Spiritual usahay sa material nga tagaan sa natong pagtagan kay mo nang gihatag example sa Ginoo para kanila no mo na nga magpasalamat sa Ginoo nga ning santo sa misa itagaan ta niya og mga maayong ehemplo nga atong sundon aron atong mapaambit sa uban ang gugma sa Dios diha sa atong mga binuhatan. Amen. Palihog manindog karon atong iampo ang nagatuo ako kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit ug sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan na Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nakapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, magabog kita sa langit ng Amahan, kay tanduyugan nga sa itong kinabuhi, mantigo kitang magpakaon sa uban nga gigutom ug magpaambit sa atong kahimtang
nga kita dunay mga kabtangan ngadto sa mga nagakinahanglan. Ug sa matag pagampo kita moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan nga pinaagi sa grasya sa Dios, makahatag siya katagbawan diha sa iyang pag-atiman. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod nga ang Ginoo mulamdag sa mga nangulo niini aron ilang mahatag sa katawhan ang tim-os nga pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, nga makaambit na sila sa bangkete sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios nga makagagahom, dungga nga mong mga pagampo ug dugangi ang nagkulang sa among pagtuo. Pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako, ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nga maluluyon, santusa kining mga gasa, ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanan dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa imong
Palihog manluhod. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan. Ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himawa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga maingpit kami diha sa gugma, ba ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay ba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, subahan sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo magkagagahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magambog kita sa bahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasabok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. O Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahagturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo, Manaausab kanimo. ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Manluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulan kita gagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa umahan
mahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Kitang tanan sa atong balay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nasama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray ug tanang magpinaalan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindong. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Padalip ni kami pinagi sa imong gugma, o gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. All together. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Luke. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo mara kaninyo, Manausab kaninyo. og manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad ng misa lakat kamo sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.